Mga igsuon, ang atong unang pagbasa naghulagway gyud og usa ka kamatuoran nga hangtod karon nagpadayon nga naa sa atong katilingban. Ug unsa maning kamatuorana, kining mga taong dautan samukan sa mga matarong. Lingi ay mong tupad, ingnawa ka samukin ako. Kana bitang magtan-aw ka sa usa ka tawo niya, samok siya para nimo, murag mahasol ka niya. Mao na siya nagtimailhan nga ikaw usa ka dautan nga tawo. Kamong mga asawa, di mo samukan sa inyong bana. Masamukan ka sa imong bana, dautan ka. Kamong mga bana, di mo samukan sa inyong asawa. Samok? Dautan sad mo. Kamong mga parishioners, wa mo samuki aning sige pamaligyag sila. Wa, abuutan de mo. Ang pare, dili samukan sa parishioners. So, tiban ha? Matod pa ni King Solomon, maunay kinaiyas mga dautan para nila samok ang mga matarong. Nya unsa may ilang sunod buhaton kay samok man papahawaon nato sila. Ato ni silang wagtangon sa atong daan o sa atong atubangan. Nya unsa man pagwagtang, ato silang daog-daogon. Ato silang pakauwawan, ato silang sa to kastigoon o katapusan, atong patyon. Nya kana pag yung makauulaw nga kamatayon para muhunong na ni sila og daog-daog samok-samok nato. Sa ato ro mga politisyan, kinsa kay dautan nila, kinsay matarong? Secret. Pero tanawa lang, kinsa nila ang nagsigig daog-daog sa ilang kaatbang. Kana bang mulutos, mudaog-daog, mupasangil, mulisod-lisod. Unsa man, mga Marcos, Duterte, o Pinklawan. Pipila lang ka mga kamatuoran nga nahitabo sa atong politika. Sa dihang nidaog si Pinoy, iyang gipapriso si Gloria. Sa dihang nidaog si Duterte, iyang gipalubong sa bilibingan ng bayani ang dugay ng gikondinar sa mga government leaders na way ayo, usa ka korap, usa ka diktator, dili angay ilubong sa kaning libingan ng mga bayani. Bisan pag former president siya for 20 years, former soldiers sa gubat, ikaduhang gubat, dili angay ilubong sa libingan ng mga bayani. Kadtong President Marcos Sr. Pero gipalubong ni Duterte. Nana. Pagdaog ni Marcos, gipapriso si Duterte. Karon, tapas dahig. Papriso. Gipa-impeach ang iyang vice-presidente nga anak sad ni Duterte, nga iyang katandim sa ilang unit team sa una. Kutob sa musulti, kinsay tinuod nga nagpasiugda sa korupsyon, sa flood control, sa PhilHealth, ug sa uban pang mga korupsyon nga niabot nag-trillions, mahiagom gyud sa malisod nga kahimtang sa kinabuhi. Mapriso, makontempt, o mamatay. Mahog sa Kinon Road. Makita na nato dinhi
Kinsa nila ang dautan o kinsa usab ang matarong in quotation. Pero mao lang na siya basic. Mao na ang kinabuhi sa matarong sama sa kinabuhi ni Kristo o sa mga santos, dili sila hasulan sa mga dautan. Tanawa si Kristo, nilihay siya sa Hudiya, dinis atong ebanghelyo, nilihay siya sa Hudiya kay nagplano ang mga leader sa mga Hudiyo nga patyon siya. Pero niadto siya. Wa siya hasuli ba? Wa siya mingon, hasol di ko ana, hasol. Mao bitan na dinhi sa ato, mailhan na nimo mga dautan inigsimba, magpalayo na sila. Magpalayo ba kanang dili sila moduol. Mao bitanan kita mo ingon kita, ayaw ninyo bakantihi ang lingkuranan at tubangan nimo. Na gani bakanting lingkuranan, lingkore. Pero kanang mga tao nga inigsimba na bakanting lingkuranan silang atubangan, di mo lingkod kay maduol siya siyang isig ka magsisimba, hasol, dautan na. Hindi ko na be, kamong naay tagaan ta mo second chance kay doon naman sa giingon nga unsa titubag nato sa Salmo. Ang Ginoo haduol sa mahinulsolon o kasing-kasing. Isuway ko no hinulsol, paduol ko no mo anang inyong inyong atubangan na naibakante pang lingkuranan. Ready? Go. Nanay naghinulsol. Congratulations. Pero nagiuban dautan gyud, no? Wa gyud mo lihok. Okay. At kanay testing lang ning ato o tanawa. Di ba nindo tanawon? Nya kamong uban, pabilin ra gyud mo des inyong gilingkuran. Sa ato padautan gidi ay mo. Hasol para ninyo ang pagbalhin, hasol ang pagpaduol sa inyong isig katao. Wow, congratulations. Ubay-ubay gyud ang niirog. Kanindot unta kundo na say paghinulsol kini mga dautan natong mga politicians. Kanang mga politicians nato naa sa executive, naa sa legislative. Kay murag sila may starring kay karon ang executive ug ang legislative. Arang-arang ang diri sa judiciary kay murag medyo nindot-nindot. Maghinulsol na unta kanang mga dautan diha, kanang siging panglutos anang ilang mga kontras politika. Nya gikalimta na ang panginahanglan sa tinuod nga nagtinga, ingnon ko lang nagtinga sa kalisod ng mga pobreng Filipinos nga purting daghana apil na ta dinhi. Nagtinga ang mga drivers kay di na sila mukita, di lang gyapon tagaag increase sa atong presidente ang plitihan kuno. Hinoon magtinga man sa tang mo pliti, pero kanang yun ana ba? Nagtinga na ang mga drivers, nagtinga na ang mga kaning gitawag natong average nga mga workers sa kompanya. Samot na gitong way mga trabaho. Nagtinga na ang atong mga mag-uuma. Mahal kaayo ang ilang gamiton para pagpanguma, pero barato kaayo inigbaligya nila. Wa pagyoy farm to market road, magsige pagpasan karga purting mahalag suhol. Mangga lang namo dito sa kahugan, wa pagid na makarsadahi hangtod karon. Mabati magay namo dito ang sirbato sa sakyanan diri sa ubos. Kay duol ra kay na 3 kilometers ra na, wa gyud makarsadahi hangtod karon. Ngano man wa kunoy budget. Samot na gyud karon. Nya pilay among plite didto. Motor pa lang daan 100 na kapin. Nya balik 200. Nya unsa may mga kinabuhis mga tao dito mag-uuma. Nya unsaon nimo pagpanguma ana nga inigkarga sa imong mangga o sa imong mga saging purting mahalag plite. Nya inikahalin porting baratuha. Wa man butang ikarsada, tuwa man na mga malita gipang deliver anang na ang mga lugar nga wa man di na nakinahanglan untag malita, bilyon ang gipang deliver. Nya ang utingkayon ra ba karon sa impeachment kanang kuan committee kana yung 125 million sigig utingkay ana. Nya ang kaning mga nawagtang sa flood control nga 1 trillion, ang nawagtang sa atong PhilHealth nga 60 billion, ang nawagtang sa PDIC, nawagtang diha anang naang pamaligya anang gold bars, katong Maharlika funds, trillions na. Wa gyud hiringa.
Nagpaila lang yun nga dautan. Maghinulsol unta sila sama nato nga mga utros ang dautan, pero kamaong mo hinulsol. So ang matarong sad nga tao, mga igsuon, dili pasabot nga way sala. Nga nabitang mubas na ako karon sa social media, moingon dayon, utro sa kang paria ka, muragwa sa kaysa. Oo, sadaan ko naong pa lang nako, klaro ani, sadaan man eh. Labaw na nang nasi mong tupad. Labaw na gyud mo nga mo comment og negative sa ato rong kuan. Wali. Sad-an sad mo, pero mag-contest unta tag hinulsol sa atong mga sala. Mag-contest unta tag balik paduol sa Ginoo, kay ang Ginoo ni paduol na nato. Bisag ato siyang gipatay niadtong mga 2000 years ago. Magpaduol gid siya nato. Sama na sa inahan, ihian sa iyang anak, tamparuson pa usahay maghusa ng bata, sukahan pa, mupaduol ang gyapon. Sama na sa asawang buutan, gitamparos nas bana, giparok nas haligi, magpaagbay lang gyapon, magpatukhang lang gyapon. Ana, buutan nga asawa. Gabi aligre kayo tano, naghimo ta sa atong pista ni San Jose. Pero doon nagyoy mga nangapil nga namiya. Gibiyaan mi dito samtang ka program. Kay gitugnaw, ansa na, layo pang amo, yan na ba, digid mo sakripisyo ba, sige lang. Ato lang yapon silang tugutan. Pero naagi ni Onong, bisag nagkurog na, kay mga tiwasono na kaignaw, niya, bugnaw na kayo. Ni Onong yun, ni Sumba pa. Sayon kayo ang kinabuhi, mga igsoon, basta mahigugma tas atong isig katao. Sayon kayo. Kining ato rong nasod, sayon unta kaing sulbaron, kining gubat, kining epiktos gubat, kung naghigugmaay patang mga Filipinos. Muna nahitabo karos Japan, sa Singapore, ug sa ubang mga nasod, naghiusa sila, naghigugmaay, ni atubang sa krisis aning gubat karon. Pero kitang mga Pilipino, tanawag kung sa gibuhat, impeachment. Imbis mo atubang ta sa krisis nga, ning hapak na to karon nga, mura sa bagyong Yolanda, murag linog sa intensity 9, tungod aning impact, aning gubat karon, ang pagsakas mga paliliton, ang kalisod nato karon, imbis maghiusa, ha, sige, proud kay sila ilang hearing. Nya gagasto nagkwarta, ha? Kinsang kwarta ilang gigasto? Ang kwartas mga nagbubuhis sama nato nga nagilaid nas kalisod nga wa nila tagda kaayo. Nya ang atong kwarta ilang gigamit ron dihas impeachment. Sige silang hatag honoraria nilang mga naghearing para anang dili mapuslanon sa pagkakaron nga hearing kung atong ikumparar sa krisis nga atong giatubang. Kanindot unta, maghinulsol na ta. Unsa to'y unang kinaiyas matarong, dili hasulan sa mga dautan. Ang sunod, maghinulsol sa iyang sala. Ang sunod, unsay sunod? Ha? Mopasaylo sa sala sa ilang isig katao. Kamaong mopasaylo, dili magdumot. Kana ato nang suwayag pamalandong. Unya kining tulo, at least kining tulo na kinaiya sa usa ka taong matarong, mauni ang sikreto aron masulbad ang tanang problemang katilingbanon o personal. Daghan kay ron depression, daghan kay ron stressful na kay kinabuhi. Nga naman, wa man ninyo gamita ang tulo. Ang gigamit ninyo kadtumang tuas pikas sa mga dautan, hasol ang matarong, hasol ang akong isig katao. Unya, imbis nga mohinulsol sa iyang sala, ipaglalaban ang sala, takpan yun, ilihis yung istorya, tabunan yun ang iyang pagpangawat din sa atong kwartas, atong nasod. Musamot yung kagka-stress, at tanawa, mga daot na kay silagnaong. Nga naman, na-stress man ka. Aybag pa nila pagtindag kuan, kanga pag istorya. Ano man, stress naman.
Nya ang sunod dayon, dili makapasaylo ang dautan. Dumot yun, patay yun. Gani ang giingon diri sa unang pagbasa, patyo na to sila sa makauulaw nga kamatayon. Mao na kinabuhis dautan, dili mo pasaylo, patay yun. Ana. Pero ang matarong, dili hasol ang dautan, makaantos ra ko sa dautan, mo ilas ako sa akong sala, mo hinulsol ko sa akong sala, unya mangayo kong pasaylo, ug mo pasaylo sad. Pagkaninduta. No? Gilingay mong tupad. Ingna, di ko muundang og palit og slat. Ingna, di ko muundang og palit og slat. Nganuan, tungod kay mo nay imong pagpakita nga imong gialagaran ang mga dautan, apil na ning nagwali. Kitang tanan dinhi sa simbahan, we are all sinners. Nya kung muhatag ka para sa simbahan, nya himuon natong project sa simbahan, ang mopahimos ana kitang tanan. Pareha gud atong although sa tanang mga nagda sa atong gobyerno nga nakahimog mga nindot nga mga proyekto sa atong nasod. Hisgutan lang nato kanang build ni President Duterte o sa uban pang mga presidente nga doon na sa gibuhat. Karon napriso siya dito sa dahig kay crime against humanity. Ang nag-accuse niya dito o ang nagpapriso niya dito hangtod karon nagpahimos na sila sa gibilin nga ligasiya ni President Rodrigo Duterte. Una, kaning iyang build. Wa may presidenteng naghimo ana nga ang karsada na nagko, mga taytayan, nga nindot kaayo. Pero kanarong nag-accuse niya o nagpapriso niya, gasigi sila agi ana, gapahimo sila. Ikaduha, kadtong gadakop niya, mga pulis man to nato, pinanguluhan ni General Torre, ambot asa na Ros Torre. Kanang nagpahimo sila sa increase sa ilang sweldo o mga benefits nga giaprubahan ni President Duterte na purtig yung nagkuas ilang increase. Hangtod karon nagpahimo sila ana, pero sila'y nagpapriso sa nag-approve para ma-increase. Appeal sila ni ana. Appeal sa ta. O kamo, mga government workers. Ikatulo, katong pagpa-increase niya sa number of years sa kaning sana lisensya. Hasta ang nagkuan niya dito, hasta nang nagpapriso niya dito, daghan nila og sa ilang mga kaliwat, ilang mga pamilya nagpahimo sa anak karon. Kini pipila lang ni sa akong gisgutan, dili masud og daghang og atog yung i-type bisag one whole page of long size bond paper, daghan tag ma-mention. Ug ang uban sa mga presidente ug mga kuan nakahimo sa dana. Pero gipapriso ang atong former president kay dunay crime against humanity. Ang nag-accuse, nagpahimulos sa gibuhat niya nga ligasiya para sa entire Filipino humanity. Ato na lang nang iyampos Ginoo og maghimo tag atong kaugalingong pamalandong likaya nato nga mahimo tang mga dautan. I-maintain nato nga mahimo gid unta tang buutan. Ug unsa toy batasan sa buutan nga tao? Repeat. Nawa na, nalimot na. Dili hasulan sa mga dautan. Ikaduha, maghinulsol sa mga sala. Ikatulo, mopasaylo sa mga sala sa iyang isig katao.